ang mga pastor nga naa mabasa sa Epeso 4:11, wala na sila manguha og halad og ikapulo nga sila mo'y mukaon, kundili nagprograma sila nga pahatagon ang mga tao sa halad og ikapulo para rapod ipakaon sa katawhan sa Dios. Mao na nga nag-ingon si Kristo ni Apostol Pedro nga pakana nga mga karnero. Unya ang mga pastor karon mao may mihabhab hinuon sa halad og ikapulo. Natuman gid ang tagna dito sa Ezekiel 34:2 nga nag-ingon nga dili ba ang mga karnero o dili ba ang mga magbalantay sa karnero mao man ang magpakaon sa mga karnero, pero ang magbalantay naman hinuon mo ay mihabab. So kana siya mga igsoon, portigin luoyan ninyo pagbalik ni Kristo kung inyo nang padayonon. Pangundang na mo ang trabahoan ninyo nga kamuray mihabab sa halad ug ikapulo, kay portiging luoyan ninyo diha, maimpirno gid mo diha. Sa bagay, ang mga membro ninyo kung dili manghawa sa inyo ha, maapin mo po noon sa pagka-impirno, kay sa mabasa dito sa Pinadayag 18:4-5 niingon mo si Kristo, pahawa ka mo diha mga tao ko aron dili ka mo makaambit silang kasalanan, aron di ka makaambit silang mga hampa kang ilang kasalanan nagtipon og sangkos langit. Ug di mo manghawa ang mga pander nga mga lubong ko ba, ma-impierno gid mo diha, kay maapil mo silang kasalanan. Kay ikaduha pa ang luwaso ni Kristo, ang iyaharang iglesia. Unya kamo dili mo mga iglesia ni Kristo. Unya unsaon man yo pagkaluwas ana nga dili mo iglesia ni Kristo? Kay ang mabasa dito sa Epeso 5:23, ang luwaso ni Kristo ang iyaharang iglesia. Unya kamo dili mo iglesia ni Kristo, di gid mo maluwas diha. Ang tinuod nga iglesia ni Kristo motuo nga si Kristo Dios, bautismado sa ngalan ni Kristo, nagsimba sa Dios sa adlong Sabado, ug ang halad ug ang ikapulo ipakaon ra sa katawhan sa Dios. Mao na siya mga igsoon ang luwaso ni Kristo sa atong panahon karon. So panghawa na mo dihaan ng mga relihiyon nga naglain-laing mga relihiyon nga maoray naghabhab sa halad ug ikapulo, kay kana sila mga igsoon mga lubong na nga manunukob, kay sila god ang nagpadato ra silang kagalingon, pero ang mga apostoles portigin pobriha sumala sa mabasa sa 1 Corinto 4:11, portigin lang pobriha, wa sila sanina, walay balay, pero ang mga founder kanang mansion. So panghawa na mo diha, ug gusto mong maluwas pahawa na mo diha adto mo anib sa iglesia ni Kristo nga motuo nga si Kristo Dios. Amen.